Ano ko pidritso magpangablis ko kwarto? Sorry, Renato, ha? Nakakita man hinuon ko sa imong macho nga lawas. Pero... Hawa. Hawa din kay mag-ilis pa ko. Oy. Sorry kaayo, ha? Sige, ari-ari una ko. Tay, nakakita siya rin sa mong lawas nga wak kay mga samad. Buang ginistori pira. Nagkabusar ginito guwang, ha? May kalit yung sod din, eh. Ako sa aton rin. Ako sa istoryaon. Kalma lang. Ayaw pagkumpiyansa ni Toribia. Ako rin bahala niya rin. Ako siyang ariyon. Ngano man ka, Toribia. Nga ibo bang kong gidag ka, let's aimong ko. Uy. Ayaw pagsaba. Ay, saba. Ngano lagi. Mura magkang nakakitag abat. Paminaw na ako, daday. Oh. Di ba ka na si Renato? Gipusil man na siyang tasyo? Bitaw. Kay nganong nangutan namang pamangkanat ko anabe nga nahibaw namang tangtanan nga gipusil na siya. Unya. Di ba kon pusilon ang tao? Naamang ginay samad sa lawas, no? Ay, tural. Naagyod. Nausan lagi ka, ay. Ay, kuan ba? Giadto na ko si Renato sa iyang kwarto kay ako untang kumustahon. Naabta na ko siya nga naghukas sa iyang sinina. Pero na-shock naman lang ko kay malagi siya samad pinusilan sa iyang kalawasan. Unsa? Tinuod ka to, Libya? Ay, tinuod lagi. Di ba ang balita nga naigo si Stian og sa dughan, di ba? Bitaw. Pero wa mo ko'y nakitang samad. Uy, hala. Ay, siyempre, wa kay nakita, uy. Tungod kay, nasiguro yung plaster nga nagali. Wa man si plaster nga gibutang sa iyang lawas. Wa di ay. Sigurado ka to, Rebs. Ay, sigurado lagi, daday. Wa gyuy tat sa bisag gamay. Naibok magani ko siyang lawas kay macho kayo. Unya flawless pag yun kayo. Kaigat na di mo tiguwa nga ka. Pagtaro ganito to, Rebs. Lagi. Unya, gipapahawa dayon ko ni Renato. Mura ganito siyang nasuko na ako kay Miditso na makugsod. Ay, wasid ka manok to? Ay, nagtuo man ko nga naghigda ra siya. Unya, di pahuway. Kisa kung huna-huna, ako ra unta siyang dasigon kay nag-uulbi at ang tanan sa nadangatan niya. Uy, basig na alim mo nga walang katuribya ay. Imposible nga, wa si samad. Mabukol magani tag tiradurong rata. Unsa na kanong maigot sa balas pistola. Ambot lang oy daday. Basta tinaw pagid kog mata. Og sigurado gyud ko sa kong nakita nga wa gyud lagi siya samad. Sigurado lagi gyud ko. Na. Ala. Shh. Ay, so nay nanok to. Kadiyot kay ako blihan. Trivia. Oy, Jonel, ikaw manggudi ay ni. Kasi may ikaw ba naman din eh? It's me, Junel. Ikaw mong guday na ng daday. It's me. Tabiun na ninyo kay napakudagang trabaho nga tiwaso na. Sige lang. Unsa may imong toyo, Jonel? Anong nagritso magkagsuod sa kwarto ni Renato nga wa manuktok og mananghid? Ay, pasensya na kaayo, ha? Ako ra magudunta to siyang kumustahon og dasigon. Kay nag-uol ko nga naguna-una sa iyang kahimtang nga na siya'y samad pinusila ni Tasyo ba? Wa makaw yun si Renato si mong kinayara. Mao ba? Doon lang nako kay mangayo kong pasaylo niya. No. Dili. May na magsabot na Toribia. Kung sa may imong nakita, takom lang. Okay? Di mahimong nga manabi ka uban ni bisan kinsa sud ni baya. Kay kung dunay mahibaw nga lain, ikay among paninglan. Nanghulga ka ba nako, Jonel? Wa ko manghulga nimo. Hinon di ka magmahay kung dungagan pa nimo ang imong mga sayop ining dapita. Nagsabot ka. Toribia? Siya manina ko iniron. Ang among mga siniya ni Tasyo tuwa na ba sa ilang mansyon? Di ko makasuod dito tungod kay nabalik na sab sila si Renato sa ila, ha?
Tiske. Paskang! Hindi yan sa paskang. Ay, di malasa. Yan ang kinabuhi Pero basinugma. So, ayan lang yun ako. Ganto dito. Mamalihog lang siguro. Manalihog lang ko. Bisag idono lang nila ang among duha ka malita. Mayo! Uy. Mayo! Kinsa man ang nangatawuran. Gagabi naman kayo. Pipito! Hala, nakilala ko. Hala, mga pulis. Mga pulis. Ano Kung sa makilang tuyo. Iki. Ako nalay mo tubay. Unsa iki? Akong kanaogon. Kaniyot, sir. Si Ana. Manaog na ko. Sir. UP. Ay. Sa, Di mo tubay na. Unsa problema? yami karon kay amo kang napiton sa presinto. Ha? Ganong ba rin, sir? Pwede bang pasabton una ko ninyo? Kung ganong inyo kong dadon sa presinto? Ang imong suod gahigala nga si Tasyo nakaiskapo. Uso Sa kuyog na mo, ay laghado kay naarami mga pangutanan nimo. Oh, tanaw, sir. Kuyog na mo. Kuyog na mo. Pero na, bakuhaan kina mo og statement. Gaw! Nga naman ni si Glenda nga sa'yo man kayo nagdali. Gaw! Oh, nga naman kagaw, magikutasan mo kag maayo diha. Naibaw pa mas balita, Gaw? Karon lang? O sa mga balita agaw? Ang balita, Gaw, napu kuno ka piniriso ang nakaikyas. Usa na ini si Tasyo. Unsa? Sigurado kagaw? Oh, Mo lagi. niya, ha? Ay, Jo! Unsa nang balita, ha, Glinda? Jo, ang mga piniriso lagi kuno, Jo, nakaikyas apil sa Tasyo. Na! Mauna ni ron! Ginoo ko. Kakuyaw ko na ng balita agaw. Og abi ninyo, Gaw, ni mando na ang mayor nga kung kinsa to ang makadakop o makapatay sa mga piniriso, dunay reward nga madawat. Na! Maunay pag-ingnon! Nga si Kwate gisang nabita! Ang balita man kutyo, nga ang mga nakaikyas kuno, pulos mga notorious nga mga kriminal, og naapil in town si Tasyo. Ginoo ko in town, uy. Unsaon na lang anak, no? Tinuyuan na nila. Angel sab nga dead or alive sila. Pero para nako, no? Mas nindot nga dead or alive dito aron wala problema. Ang gobyerno ba? Wala problema sa mga kriminal. Pero di ba yato kriminal si Tasyo, Chuha? Ilam na Glinda. Oh, mapriso-priso siya og wasay daw tang ginibuhat. O sa pinigay mo ni Renato, amay din na. Nabayadagang piniriso, Chu, nga waysa. Mao. Sakto ka. Bitaw. Oh. Pero nakasiguro ko nga si Tasyo sad-an gito. Oh, kanang pag-ikyas na, wa na. Di ba na guilty siya? Pero, dako na kayong sayop ang ilang gihimo. Kay, dili siya makatago sa mata sa balaod, oy. Manubag sila sa ilang gihimo. Nganong dali man sa taon kayo nakanunsyo ang mayor, uy, nga dead or alive, gyud? Natural. Nga himuong ginas mayor. Muhimo gid siya og aksyon. Ang angal mo siya og muingon ra siya nga dakpon na kutob. Mas maayo na pat yun. Ay, taon sa ni Tasyo. Hilom. Hilom da Glinda. Oh, dili kita angay maluoy ang mga tao nga sagbot sa katilingban. Okay raman siguro, Chu, og dakpon lang. Di lang sad patsyon. Kaya matag kay bagid sa tinud-an na yung rason kung nganong nahimo ni Tasyo ang tanan. Haguka. Ha? Haguka ka na mong katarungan, Glinda. Haguka? Ang mga tao din sa ato, ha? Daghan ko og nadungog nga angay gyud nga bitayon si Tasyo. Kay kuyaw na kayo kung makaamong pa og mga inosente. Uni ano? Mao ba ning imong giingon nga makighusay ta sa taong kriminal? Namiska po naman gani kay gusto niyang likayan ang silot nga iyang nahimo? Ano magkalo? Wa man ka makatingog diha ning isyu ha. Gusto na kong istoryahon ng hipi. Naunta. Di lang nilapat yun si Tasyo. Hatagan pa unta nila kay gayunan nga mabuhi.
Grabe sab ni Molo. Ang tanan, nahadlok kini balita. Nya ikaw. Nakahuna-huna pag ka nga mabuhi sila. Napo sila ka notorious nga kriminal nga naghatag og akong hulga sa katilingban. Imo pag silang kaluyan? Aron makabiktima na sab sila og laing mga inosente? Mahimo raman og ilang dakpon og balik. Basta di lang nila pat yun. Ha, katawa ng tanim mo, Analoy. Naglibog yun ko kung anong ingon ana ang imong paglaban ni Tasyo. Wa ko mulaban niya rin nato. Ang gusto na ako, madakpon lang og presohon. Para na Kolo, nag-usik lang sa panahon kung naghatag og dakong kahasol sa gobyerno. Ang maayos mga kriminal nga sama nila ni Tasyo, bitayon gyud ug di nabuhion. Mulakaw ko. Asa Kalo? Adoon ako si Hippie. Og madiretso ko nga dito sa mayor. Pero lo, Mag-istorya raw niya tago sa Brinato. Hangyoon ako ang Hippie og mayor. Nga, di lang patyon ang mga ni-eskapo. Ilabi na si Tasyo. Sige, di ako na. buang gining tiguang nga na. Mulaban gid siya ni Tasyo. Tanawon ta. Kung naa ka pa ba'y mahimo. Very good. Very good kayo nga. Iyan ang gibuhat, Junel. Nagkatawa bitag ko sa balita rin. Nahimuot kay ko. Epektibo yung kaya ni nga itong gihimo karon. Kay nakapasabot ni sa kadako siyang kaso. Ug namiligro pagid karon ang kinabuhi. Mao gyud. Perting delikaduha sa iyang kinabuhi karon rin. Di mo dead or alive. Pero doon ay nakadaot. Oh, masama rin. Kay ang tiguwang nibati pagyud og kaluoy nga tuntasyo. Minsister gid siya. Ngiya ko nung hangyoon ang mayor aron dili pahamtangan og silot kamatayon si Tasyo. Pero ang pangutana, kung musugot ba ang mayor? Nga daghan naman ang nasayod ug nakauyon sa desisyon sa mayor, nga dead or alive yun silang tanan nga miskapo. Wala lang kumutubay, Neil. Wala lang. Kinabaw mo ko nga, huwag yapon siya mahimo. Kaya kung iatras sab na sa mayor, delikado nga siya po'y madaot sa mga tao. Mao yun. Mo nga, nagkatawa na lang kung naminaw sa tiguang. Paingo na kita sa kadaugan na rin. Kadaugan. Na, wala lang kapaing na Neil. Bisag unsaon pa og lihay sa kapalaran. Anhigid siya mo pabor na to. Bitaw. Pero, Ren, ang takong pangutana ba? Ha? Kung kano sa agyo ka ni matuman ang tanan na itong gidam ko. Tanaw yan ako, ligon pa kayo sa luluguryo ni mo. Mga sunod tuig ka. Layo ra kaya itong sunod tuig, Neil. Malagmit, ang pinakadugay nga kung itagal, usa ka buwan ra, nga matuman na ang tanan na itong gipangandoy. Usa ka buwan? Oh, usa ka buwan ang pinakadugay, Neil. O kung makakita pag yung taog nindot nga binta, malagmit, ang pinakasayo, mga duwara kasimana, Neil. Wow! Paskag ni Dutang balita rin. Maunay akong gusto nga may tabo. Pero, sa mag-sikreto ni mo nga plano karon rin. Mahimo ba nga imo na kong sultihan daan? Ha, Ren? Ay, pasensya na kayo ninyo, Lita, ha? Nga nagabian ko og bisita din sa inyo. Wa na'y kaso, Greg, uy. Di pa man sa gabi na kaayo. Alas 8 pa baya. O sa may gusto ni mong mainom, Saman. dadi. Ikaw mo dati na ko. Dadi ka na ako ba? Oh, dadi. O sa may gusto ni mo, kape iho? Ha? Iho. Iyo. Ayaw na pagtagad, Daddy. Tuod di ay Greg ba? Unsa na may balita ni Tasyo? Ay, kuan kanyang gahapon nag-istorya mi ni Mayor o sa Hipe. Matod nila,
Patay ubuhi gyud ang gusto nilang mahitabo sa tanang mga nakaiskapo nga piniriso. Patay ubuhi. Para na ako, no, iho. Sa mandad. Sakto ra na ang desisyon nila ni Mayor ug Hipi. Angay gyud nga hipuson ka mga tawana. Ilabi na nga notorious silang mga kriminal. Kuan manggo dadi kanang kuan ba dadi ba di bayag gid ta ko gusto dadi. Ilabi na nga daghan pa ko ba nga gustong masayran sa kasontasyo. Kung nganong nahitabo ning mga butanga dadi. Gusto ko matagan sa tanang katinawan kung nganong nabuhat ni niya. Bitaw. Dadi. Delikado gid kaayo kon si Bako. Dunay daotang mahitabo ni Tasyo. Dadi. Unsaon na lang. Di ta ka paminaw siyang bahin kung unsa gyud tinud anang nahitabo, di ba? Para magod na ako, no? Kung ako ang pasultihon. Dadi. Kining iyang pag-iskapo. Sa mandad. Timaan nga naglikay siyang manubag sa dako nga sa nga nahimo. Kung ako ang pasultihon. Tay, Kung ikaw. ayaw sa pagingon anak tay, uy. Kung ikaw. Wa pa ba kita masayod sa kinatibukan, tay? Tingano. Unsam na iyang gibuhat ni Renato. Di ba nga, dako man kailang sa? Mao gani na gusto na tong masayran, tay, kung nganong nahimo to niya. Pagadan. Pero yapon ta. Dadi. Kung ako ang pasultihon, Ikay salty na. sa gibuhat niya nga may iskapo siya, nagpamatuod lang yun nga tinud-anay yun siya nga sadaan. Dili lang tamuhukom dayon, tay. Daghan ba yung rason kung nganong nahimo ni Tasyo? Kana. Basta na nindota gyud na. Parehas gyud tag waruganan lita. Oh, di ba, tay? Gani, gusto na ko siyang maistorya. Kay daghan pa ko gustong ipangutana ngadto niya. Pasensya na kay kaha, iho, Goryo. Dadi. Ako, kung ako ang pasultihon, Ikaw, Dadi. igo lang kung may pagawas sa akong opinion. Oh, sagdi lang, Dadi. Dadi ko ka na kung wanay kasudad. Kanang nakasabot man ko si mong punto. Ang ako lang yun sa pagkakaroon, gusto na ako nga maistorya sa Tasyo. Di ko gusto nga dunay dautang mahitabo niya. Gige. Gitahod na ko ang imong gusto, iho, Goryo. Hindi tama manahon, oy. Iho. Nakasabot-sab ko sa imong punto. Manghinaot lang ta, nga walay dautang mahitabo ni Tasyo. Pitch. Oh, may tao. Mingaw mo kayong palibot. Asam ka daw siya. Mubalik lang ko sa agi. Delikado kung magpabilin ko ni Dugay. May mga tao sa gawas. Kinalang mo pahawa na ko tini. Oy, Tribia. Tribia. Unsa man daday? Unsa man di kitinood ang imong gisulti nako? Ha? Ang hain adto ba? Ay kadto bang miingon, giingon ba nga way samad si Renato sa iyang lawas? Tawa man. Anong kalit kagkatawa diya? Ay, pastilan. Seryoso gid kaayo ka, oy, daday. Oh. Kumidya ramang gusto na ako, god. Ay, amaw man di ay ka. Di ba ka magtarong istorya to Ribya? Di ba yan nakakumidyahang butanga, ha? Ay, ikaw sad ba? Ikaw ba? Seryoso sa gid kaayo ka, oy. Naabogoy lawas nga di madutlag bala. Pero nga nung naabot man sa mga simburahuna nga mong komedya, gingon na be. Ay, walang. Trip-trip na guning ako, daday, good. Ay, trip. Nindot na. Mura magkag nakasyampoo. Pero, Kasyampoo ka? oy, di ko ana. Pero, day, Oh, saman. kanang, kuan ba? Oh, saman. Naluoy bitaw kong naghuna-huna ni Tasyo. Oh, naabot na sab kang tasyaw. Ngano naluoy mo kanyang kriminal man to? Pero mutuo kaday nga, tanang piniriso kriminal. Aw, naasab siguro ay mga inosente ay. Pero si Tasyaw, di yun to, inosente. Ay, disura ba ya, oy? O sabay lison. Sa tinuod lang, no? Naluoy gyud kong Tasyo. Mura man sad og buutan to sa dagway ba? Managad ba gyud to siya? Ay, dagway ray buutan adto ay. Pero siyang gibuhat ni Renato. Uy, di yun maayaw. Unya, misibat pa siya aron makalikay sa dakong silot nga nagpaabot niya. Time pa. Oh. Asa ganitong ila, day?
Ay, maagi ang Renato. Ay, dools kay mituhan. Katog doon ay gamay nga giyanan pa doon sa amo ah. Ah, Oh, ay husto, oo. Nahinumdum na di ay ko, di ay. Hinumdum na. Katong dunay mangga nga nabali ang dakong sangano. Moto. Oh. Dito. Moto ila. Di ba to aman sa nagpuyo dito katong ginganlan og pipito? Ay, kayo. Silang duha may nagpuyo itong dunay gamay payag. Kaya nga naman, nagplano ka mo suro dito? Ay wa, uy. Nangutana lang gud kugod. Hoy, Oh. Shh. Uy, unsa man? Uy, Ribia. Unsa uy? Ay, di kayang dito na itong Sige, mga tawanan, wag ha? panguhit, ha? Di kayang ito na ito. Oh. Okay, delikado kito sila, uy. Hindi may mong pataka kag pagkigsoon itong mga tawana. Diligros kay labi na nga naka-eskapok sa stasyon. Ay lagi, daday. Di magyug kumukumpiyansa ba? Ano? Ang ako lang, naluoy lang sa kong naguna-una kay namiligro baya sa dangyang kinabuhi. Ana. Da. Bahala na lang na sila. Basta, diligit ang mapagan o maamang. Dito magkugikan sa ilang pipito, gaw. Wa man siya dito. Duha ra ron kaadlaw nga wa ko makakita niya. Wa na sad bitaw ko makakita niya, gaw. Pero may biya na siya mo agi din, he. Usahay mo, hapit pa manggani. Nag-uol na gito siya maayo, gaw nga napriso in town stasyo. Daghan ba gid ang nag-uol, gaw. Kita nga iyang mga suod. Ilabi na gyud si Lolo Gorio. Nakita di mo ni Lolo Gorio, gaw? Dili man siya gabi, gaw. Og matod niya, nag-uol sad siya, uy. Mingon man gani siya nga, iyang gihangyo ang mayor og hepe nga dili lang pahamtangan sa kamatayon si Tasyo o katong ubang mga piniriso. Bitaw, gaw. Dapat dili na lang nila patyon. Uy, kay kuyaw kaayo og mataymingan unya siya. Kay mituo ba yagi ko sa gisulti ni Pipito na ko, gaw, nga wa gyud sa si Tasyo. Maulagi, gaw, uy. Pero nga naman sad, uy, nga may ahat pang gyud og ikyas sa prisuhan. Gipaabot lang gyud unta to niya ang higayon. Total, mapamatud-an man sad gyud niya susgado ba nga. Wa siya isa kun tinuod man gani ang tanan nga gi-frame up ra siya nila ni Renato. Aw, tingali. Makaingon sab tagaw nga nasayop tuod to siya. Pero naasad gyud rason kung nganong iya ni gihimo. Kay dili baya sa lalim nga mapriso ka sa saha nga wa nimo himuah. Unya, magpaabot pa kag pila ka tuig, una pa makuha nimo ang hustisya. Kay bawo na ka, lahi ba ning atua, kailangay kayo dunggo ng imong kaso. May punto sa kaana dihan dapita, gaw. Pero matod ni Greggy na ko gabi, naamang kit siya plano nga iya untang tabangan si Tasyo, gaw. Kay gusto gid siyang masayod sa tanan. Ang mayong istoryahon ni Lolo Gorio, gaw, no? Si Pipito. Kay nakasaksi man gid kuno siya sa tanang panghitabo. Bitaw, no? Sagdi lang, gaw. Mubalik magyutoon niya si Greggy din, he. Ako lang unya ingnon nga angay sila magsultihanay ni Pipito. Mas may pagaw. Kay mahimo masabog akong ingnon si Pipito aron gid sila magkasultihanay. Sige, gaw. Magtinabangay lang tagaw. Kung magkita mo ni Pipito, paybaw alang siya daan. Maulagi, gaw-gaw. Ako gid siya sultihana. Kay sigurado ko nga makasulti gid si Pipito sa tinud-an ang detalye. Mauna siguro ni ang bay ni Pipito ug Tasyo. Mura man og mingaw ang palibot. Ayo! Mayong buntag! Pipito! Pipito! Uy, murag wa gitaw da? Asa man di ka ni siya? Kinsay mo gipangita, Trivia? Renato! Sa? Ako eh! Sa may gibuhat din eh? Kukuan. Tarong! Ayaw itaw na to. Ayaw taw kung saan na to. Lida ni mo, Toribia. Daan mo nagpasidaan ni mo nga ayaw lagi kasipyat sa imong mga lihok. Magtuo ka ba? Nga makuli pa karon dito. Ayaw itaw na to. Pasaylo ako. Wa mo ko'y daotang gibuhat ba? Swerte kang tikuwala ka. Uy, dog na to. Junel! Naday mo din Oo, nang daday ni Ataon Minang. Kaya nangita sa ni Pipito.
Nagpagsayo lang sa buong kami ni bahin ni Tasyo ba kung saan siya magtago karon ba? Wa ba din ni Tito? Murag wa may tao din hinang. Gusto ginang kung makigsulti ni Pepito. Pero may man ko mo agi rin ni sila. Malabyan gani na ko. Ako lang niyang ingnon nga gusto kang makiistorya niya. Mas mainom nang. Lagan kayo salamat ha. Bueno, diano na muna mo nang. Kay naapamihapiton rin si Jonel. Sige, dam na tao, amping mo. Nel? Ariyo na may nang, ha? Tara. Okay. Dato. Na. Pitok mo ta, Junil. Mayo kinaabot ka, daday. Siyempre. Ay, salamat. Super girl man ko. Kakita ko gikumot ang imong daw ni Renato. Di ko sabyod ay saan mo. Kuan. Wa man, daday. Wa? Mayo siguro mo balik na lang kus mansyon. Ito lang unya ta magtiwas og istorya. Ay, magkuyog na tas amo kay naapamangkoy tuyo ni Felix. Sige, tana, daday. Uy, shit. Kabog na bus imong kamot. Napangurog magkag maayo to Rebs. Mukuyog yung kunin mo, daday. Asa naman ka Dennis Pipito? Wala naman yung ko makakita niya nga may uli sa payag. Gusto, at doon ang kusglinda. Basin doon na si kasayuran kung asa na karos Pipito. Ding nabitot ka nga, ayaw yung kumpiyansa history biya. Kaya mauro na magdamo niya aglawgaw sa atong mga plano. Maubitaw rin. Isapukan yung ko na tigwa nga. Nagbasol yung ko kung anong maunay akong nakuha. Ida, naghatag yung sigtakong kaso na to. Sabuta. Ikaw giya kong tahasan ni Toribia. Kinahanglan nga mahipos gini mo ng tigwa nga. Aron nga, natay dagang huna-hunaon pa. Kay ako sa'y mo maniho sa lalaking tigawang din eh. Kinalampas-pasanin nato, Nil. Aron mahingpit ng atong gawas nun. Mahingpit na tayo sa atong kagawasan. Ay, kabala ka rin. Karon nga maunay imong mandato din ako. Ako rin alihokon. Na natin mga tao nga mo trabaho, anak. Gusto ko paspas ha. Pero, sure ball. O rin. Ako rin bahala, anak. Kinalang hipuso na nato ka ng tigwanga. Ikaw ba ito rin ba? Pagklaro gani na. Iyo gani ko kun diya. Tultihi ko kun sa giatraso ni mo nila ni Renato. Daday, mo pauli na lang siguro kus amo. Ay, doon sabaya ka istoryahon ay. Musimang mangka. Tugaan nilagay na ko kung anong nastuko kay ni Muslas Renato. Magsabot ta ha, daday. Saman. Musulti ko ni mo sa tanan. Pero ayaw lang yun pagsaba kang bisan kinsa, ha? Putihi ko to, Rebia. Ako laging isaan ni mo, nga di ko musulti kang bisan kinsa. Promise, good, ha? Ay, lagay. Sige na, sulti dayon kay naminaw ko ni mo. Ang tinuod ko, daday, naami kasabutan ni Renato o ni Jonel. Maong ila kong gipapuyo sa ila, kay gusto manggod nila nga ako may maasawa ni Goryo. Niya? Kung ako nang mabana si Goryo, hatagan ko ni Renato og dakong bahin sa ilang katigayunan. Uy, mauba. Pero tagparagod na to, Libya. Pero na to niya. Kay aron mo sabtang yun na to ang tanan. Sige. Akong tagsa-tagsaon og tug-ani mo ang tanang detalye. Ingon ini gyud ang among gikasabutan ni Renato. Maraman og mingaw gihapon kaayos lang Linda. Maraman og wa gihapoy tao sa ila. Dini mo. Kinahanglan nga mo balik na sa kus-agi ani. Kadiyan ako, Nay. Uy. Balik ako dayon. Hala, si Linda. May kinaagi siya. Nanawag siya silang hagdan. Mubalin ko spikas. Ako siyang atngan din ni Aron. Wagi makakita na ako.
Ay naman ng chinilas na ako din eh. Eh, para magdunay na nitsit. Kinsa magkaroon eh. Glenn. Hala, kinuo ko. Tasyo. Ayok siya pa. Dali sa kadiyot. Ay, kadlok. Doon siya na kong Glenn. Pasensya na kayo kagling na. Naibaw ko nga nahadlok ka na ako. Ay, uwa man ko kumadlok ni mo, Tasyo. Nahadlok kinuon ko nga, basin og dunay makakita ni mo din eh. Ibaw pa ka, nga doon na naipaski ng imong kaugalingon. O, Glenn. Naibaw ko anang tanan. Nganong miikyas na ka, Tasyo? Miikyas ko, Glenn. Tungod sa daghang rason. Una, wag ko'y nahimo bisag gamay sa gibinuangan ko ni Renato. Gisultihan namin ni Pipito sa tanan. Pero mas maayo siguro nga musurrender na lang kas mga pulis samtang wa pay daw tang nahitabo nimo. Dili, Glenn. Delikado kung surrender ko. Mas peligro kung tuwa ko sa sud. Kay naibaw ko nga dunay daw tang buhaton si Renato batok nako. Ug peligro pa nga di na ako makapanalipod sa akong kaugalingon. Ilabi na gyud sa akong pinangga nga lulugoryo. Ako'y nabalakan nimo, Tasyo. Glenn, mahangyo ko nimo. Kung makita ni mo si Pipito, palihog, ing na siya nga makikita ko niya karong mga alas 8 sa gabi adto sa mong payag. Na, maunay problema diha, Tasyo. Kay tulo na ron kaadlaw nga wala sab na mo ikita si Pipito. Ha? Mao ba? Sukad nga may iskapo ka, wala sab ko makakita ni Pipito. Ang katapusan na mong panagkita, katong gisultihan ko niya sa tanang hitabo ninyo. At tong gipasangin lang ka nga, gipusil ni mo si Renato. Asan naman ka si Pipito? Na, di ko makatubag ni mo anak, Tasyo. Tutod si Lolita, Glenn. Kumusta naman siya? Aw, okay ra guys, agaw Lolita, uy. Wakay angit kabalakaan niya. O gisultihan na sabtod siya na ako sa tanang gisulti ni Pipito diri na ako. Salamat kayo, Glenn, sa imong pagsalig na ako. Regards lang niya akong Lolita. Wa ka ba'y plano nga mo siyang istoryahon? Ayon sa siguro, Glenn. Di ko gusto nga madamay pa mo yun yung nahitabo na ko karon. Ilabi na nga dagan karon ang nagtinguha nga mo patay na ko. Pero, Tasyo, asa man ka nagpuyo ron? Kay, mahimo man og amo kang bisitahon. Ay lang, Glenn. Kay delikado. Di ko gusto nga maamong pamutungod na ko. Puhon na lang. Kung doon na kay tuyo pa na ko, Tasyo, mahimo man nga sama ining urasa. Magkita gyapon ta ugma din eh. Salamat yung kay Glenn. Sige, mamaliyog lang yung kunimo. Kung makita ni mo si Pipito, ing nagyod siya nga makikita ko niya sa alas 8 sa gabi sa among payag. Hoy, daday. Diin magkagikan, ha? Nangita man ni Musguryo. Ay, dito ko gikan sa ataw. Nagtuon gani ko nga tuwa ka dito kay nangita ko ni mo. Di sa di kagikan. Naala ko gipalit nga wire, eh. Ikaw ba? Ganina ito nangita ni Musguryo. Kamong duha ni Toribia. O, nangawa man mo galit. Ay kami lagi doon nagkuyog dito sa ato. Nganong kamo magidtaong duha, ha? Nya. Hayam mo Toribia. Abot lang. Basig na radya. Miingon na ba ito sa abal na ko, ha? Nga ikaw rin iyang nakitaan, si abal. Ne, abal. Abal. Abala ng dagway ni mo. Abot din yay. Pagtala na rin yung Toribia diya. Basig na ko yung big paula din eh. Pwede mo pilis na tat. Buang man yung bayan na pangutan nun. Oh, magsuko-suko man nun. Ay naman na Toribia na to. Gapon pa man kung wa makakita niya din eh. Basin og wa naganahi din sa ato, lo. Ay, siya wa naganahi. Namatod niya, nauyo naman kayo siya din eh. Ay, istoryal ko to niya, lo. Pero, danam to siyang nagsulti na ko nga, basin og mupauli na siya sa ila. Kung pauli man siya, dapat magpahibaw siya na ako. Di kay mo diretso siya biya nga. Dili
formal nga mananghid. Wala problema lo eh. Ang importante nga, nananghid sabto siya na ako daan. Pero ayaw ko bala ka. Patagan di kag batanon nga mayo mo atiman mo din eh. Karang gwapa o sexy. Wala ko magkinahanglag siksi og batanon na to. Mas nauyon kong Toribia. Gusto na kong pabalikon to nimo siya din, he. Ha? Pabalikon? Babalik ka siya din, he. Gusto ko nga siya mo'y personal nga mo atiman ako og di ko gusto nga doon na pailain. Mayan rin. Nawa na mo balik sa Toribia din eh. Kaya nagdala itong di mal itong tigwanga din nila. May lagi unta. Pero si Lolo, nangita niya. Gusto ginaya nga. Pabalikon sa Toribia din eh. Mau ba? Lagot bito kong naminaw. Pero sa ganang. Ito ay Toribia sila ko. Kung imo siya makitaan dito, ingna nga di nagyud pabalikon din eh. Aron way daw tang may tabo niya. Pero kung gusto gid siya, gusto gid siyang sakit siyang lawas, ayaw gid siyang paabtang puhi din eh, Jonel. Ariglado rin. Ako rin ang buhaton. So ilang Enel, matuwa rin sila. Aron imo siyang mapinahan, nga di gyud ang ayang mo balik din eh. Wa na di mo trabaho sinang Toribia sa ilang luluguryo, tay? Wa na. Mipahawa naman ko, no? Mipauli sa ila. Ha? Nga naman, tay? Sa'yo lang tubagon. Basin wa na ganahi. Wa na gito garay Toribia. O wa na sabtang plano nga mubalik pa silang garayaw. Kadungog day ka. Nga naman ko nunay. Nga nunay? Hibaw na ka. Nagdagang isyo. Isyo. Naglekay lang to Toribia para wa na gobot. Isyo, ha? Isyo. Unsa ko na imong kipanulti ba, eh? Unsa may dagang isyo ba, eh? Mga kargong mga isyo god, isyo. Isyo. Gisamukan tingali. Sama sa nahitabo ni Renato nga gipusil ni Tasyo. Basta kay daghang isyo, Flex. Isyo. Unsa man sa ilabot ni Toribia, nay, kung naidagang isyu sila sa Renato? Mauna, bida kining isyo gid eh. Ayaw patal giyawit daday. Gaday! Takag yawit. Isyo. Wag ko patakag yawit ay Felix dakat. Ikaw kay wag ka basuhito diya. Ayaw na lang ko pogne kung unsay iyawit sa akong baba. Kay masagun ako nimo puyo dito kay nimo. Me pastilan. May na nga barawon ka oy. Nakailabi ako nimo, ha? Nagpaturagas na lang imo naon. Nagsugod na sad mo sa inyong lalis, nay, tay. Ani na lang, mas mayo pa no. Lain na lang ato iskutan, be. May pa. Anak na lang. Uy. Go! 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 Lahos din go! Go! Hey, may yung butag ninyo, tiya. Glinda. Sayom lagi ka ron. Ay, Ocho, kay nako'y tuyo ni Agawlita. Unsa man na, gaw? Kuhan ka nang, di ni makugahapon sa inyo, gaw. Wa mo ko kita ni mo. Ay, gianhi magkukumbilya, gaw, good. Gipapaapil ko sa ilang prayer meeting. Naabtan mi gabi, igaw, uy. Walay ko ni mo hapita sa amo. Gihapit bitaw sa unta ti kagaw, pero miingon man si tiya nga milakaw sa kuno ka. Hala, unsa man di kang oras sa milakaw gahapon? Mga alas 10 sa buntag. Mga... Ha? Alas 10:45 gito gaw, mga ingon ana. Sige, magtanaw sa tatay, uy. Ngano ka, tiyoy? Storya mo. Nagkabaiwas giday tanong. Oo, gaw. Unya, ansam dito tuyo ni mo nako gaw. Ay, kuan gaw ka nang, magpakuy utak ko ni mo sa ilang layla. Karon? Bisag ka diyot langod kaayo. Sige gaw. Magilis una ko gaw ha. Felix dakatan. Nay, tay. Kuyugan una na ko si Glenda sa ilang layla. Mabalik rami dayon. Sulti na ko. Pag-amping mo ulit, delikado ba kayo panahon? Amping taon. Ilabi na nga, dagan kayo naka-iskapo karon nga mga piniriso. Tay. Magdali raman sad mi, tay. Unsa na? Nagkita mo ni Toribia? Wa man rin. Mato pa ni isyot. Wa ko numuli sa ila. Ug wasat sila mahibaw kung nasa nagkrostoribya. Baya, no? Basin og nakamatikod. May pusunon siya.
Malagmit rin. Ta siguro kayo ang iyang signal mo nga nakasabot gidayon nga ato na siyang tinudon. Ayaw ninyo glong inel. Kinahanglang mahipos gito ninyong tiguanga. Pero, Ren, siya mong paminaw ba? Huwag ka tumusulti si Toribia o sikreto ni ng daday sa tanang tinaguan na to niya. Aw, wanay kaso nil. Basta magpakahilom lang sabsin ng daday. Pero kung magkamatikod ta nga magbinawa ang sabsin na to, aw, bisag inahan pa siyang lolita. Hipuson sab nato siya. Very good. Nice kayo ang imong plano rin. Sagdi lang, maniid lang tas panahon. Kinalang wag yung aso nga mugawas nil, ha? Muna atong misyon karon. Ug kutob sa makahatag og kahasol sa atong una-una. Kinalang ato jud tayong pitulon. Kana, o yun yung kay kuha na rin. Para wag yung sagabal ang atong mga nindot nga plano. Basta sundan lang gyud ang akong gisugo nimo. Pangitaa og hipusa gyud ninyo si Toribia. Ariglado rin. Ingon kagaw kay mo ato ta silang Layla. Ni amal kita sa inyo. Shh! Oh, Ayog sapa, gaw. Kinako importante kayong isulti nimo. Kahapon pa unta nina ako isulti nimo. unsa man din na gaw? Kuan ba? Nakita ni kahapon ni Tasyo. Unsa? Nagkita mo ni Tasyo? Shh! Hinay lagi mong tingo. Hinay ra bitaw to. O, nakita mi. Diyaras unahan o. Kita ka ng kakahuyan loyos amo. Diya mi nagsultihanay. Mao ba gaw? Unya hain man nun siya gaw. Nagsabot mi kahapon nga magkita na sab mi karong mga orasa. Pero wa ko musulti niya nga ako kang dadon aron magkasultihanay sad mo. Ah, mao ba? Sige gaw. Sigurado man ka nga mo aron siya. Naalagi gito ron siya. Pabuta lang nato kay medyo mga medya oras ba? Basin mga 11:11 gyud nana siya diha. Ah, sige. Paabuton lang gid nato gaw. Kay gusto sa ko nga may istorya nato siya. Pamasin na lang nga doon natin katampo nga matabang niya. Ay, salamat, daday. Ay, way sa payan, Gors. Silang din na siya. Gors. Ay, kung daday ka nang naako'y pangutanan ni mo ba? Oh, unsa man na, Gors. Kanang sa imong paminaw, unsa man kahit tinodan na yung rason nga wa naman yun mo balik sa Toribia din, eh? Doon na ba siya gipanlooran? Ay, wa man ko'y naidumduman nga nang lood to siya din, Gors. Malipayon man kayo to siya din, he. Gani, ganahan man kay to siyang puyo din, he. Kay, nakauyon man kay to siya. Ay kanang maubitaw nga hibong ko kung nganong kalit siyang mibiya nga walang mananghit. Murag, siya ragi makatubagan ng pangutana, Gors. Koan, di ba, suod man yun mo ni Toribia? Nakatultol ka ba kung hain ang ila? Ay, nakatultol, oy. Naraila dapit baryo lungon. Kuyawa siya na. Baryo lungon di ay. Makuyawan man lang punta. Mao ba? Mahimaw bang imo kung kuyugan dito sa ila? Ay, karusa man. Gusto na ko nga, atuon na to siya sa ila. Kay gusto ko masayod sa bugat nga rason kung anong na gid siya mubalik rin eh. Oh, sige, kuyugan tika dito sila. Pasensya na kayo ninyo, Glenn. Dita, sa mga nahinayak mga ko inigot. Waday kaso Tasyo, uy. Mas nalipay mi nga nagpakita ka na mo din, he. Maupito na akong giingon niya gaw. Nga mas maayo na lang nga naistorya ginato siya. Sa tinood lang, no? Nauwaw na kay ko inilit. Nga nagutaw mong mauwaw man ka na mo. Kung wa kay daotang gibuhat, wag gyud kay angay kauwawan. Tasyo, ayaw paghuna-huna og bati sa imong kaugalingon. Kung wag gyud kay sa nga nahimo. Gusto gid Tasyo. Wa man kay angay ikauwaw. O hinuon, angay kang bation og karbo. Ayaw ka bala ka, Tasyo. Gisultihan nami sa tanan ni Pipito. O among ipasalig nimo,
Nga wa mi kawad isa among dakong pagsalig diha nimo. Salamat taon lit. Pero abi ninyo, nag-uol gyud ko nga nagunaw na kay wag yun ako ikitas Pipito. Mga 4 na kaadlaw sakad sa akong pag-iskapo. Ayaw kabalaka ni Pipito Tasyo. Naara lagi to siya. Kung amo gani siya makitaan, amo gi siya sultihan. Salamat yung ayaw ninyo, Glenn. Busa ayaw gyud kaguol ni Pipito Tasyo. Kay sigurado gyud mi nga okay ra gyud to siya. Oh, Today, kumusta naman na ito si Lolo Goryo? Sige man gyapon sigsuroy sa amo. O gahalagsik gyapon siya. Pero syempre, abi nimo, mibati ba gyud si Lolo Goryo nimo. Nag-uol kayo siya kun nganong miiskapo gyud kuno ka. Wala mo ko ilaing kapilian nit. Mao nga ako na lang yun ang gihimo. Una yung rason kung nganong miskapo ko, tungkol kay gusto ko nga makatabang ni Lolo Goryo aron mapanalipdan siya sa mga daotang plano ni Renato. Ha? Kay nga naman dito siyo? Nabalaka ko nga basin og dunay daotang buhaton si Renato kang Lolo Goryo. Munay dakong rason kung nganong miskapo gyud ko. Unsa man gid daotang plano ni Renato Tasyo? Ngadto ni Lolo Goryo. Basin og do na mi matabang kun imo misultihan. Aron sa mapugna na mo ang iyang mga daotang laraw ba? Bitaw, sultihin mi Tasyo. Kay andam gid kaay mi mutabang nimo. Ilabi na ni Lolo Goryo aron mapanalipdan nato siya. Ayaw kahadlok Tasyo. Ni Ami, kung gusto ka, kami mismo may musulti ni Lolo Goryo nimo. O bitaw, basta sultihin lang gid mi sa tinuod kung unsa gyud ang plano ni Renato ngadto ni Lolo Goryo.